sa kaap. Kaniyong tanan nga mga suking ti paminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaapon. Ako si Janine. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit kanukuhan. Laging tapat. Di mo po. RMN Drama presents Handumanan sa kaap. Ano pa daw sayang kaagi karon? No kini usa ka babae nga taga Valle Hermoso, Negros Oriental. Ang ito magtatampo, nagdasangan nga Jeneline. Recorded by Radio Mo TV. Mananghidanta ka ninyo ba nga? Muad ko sa Tacloban. Magunsa man kagtakloban, Jeneline. Naamugod ko'y amiga, ma. Kunya, iyak ko pa sa doon sa iyang trabahoan. Inanas papa ni mo ay. Kung musugot ba na nga mo adto kag layo. Pa, muad kong Tacloban pa. Regani, kat? 20 na ko pa, uy. Pa, sige na, good. Sugot na lang ba? Muad kong Tacloban. Kung anihiran di ay ka sa ato, kita trabaho. Ay, papasag, uy. Ba't kayo din itrabahuan, uy? Gamay ra kayong atong lugar. At doon na lang ko dito sa Tacloban, paron sa banga, makaadto kong laing lugar. Yan na nga eh. Masugot ka pa nga, mato kong Tacloban? Okay. Thank you, pa. Wala na ibang kasi naman ako katuloy pa na sa kong papalian. Kinsa man yung nalawag. Number na kini. Hello? Hello, Jeneline. Kumusta? Kinsa ni? Si Manay ni Nemo Fusigoy. Uy, Manoy! Ikaw din ni? Ako yung taon eh. Kumusta naman ka rin sa kluban? Okay ra ko, Manoy, uy. Nagbago di kag number? Juan, nang huwam ra ko silpon sa kagauban day. Kay, pilot. Ay, maudi ay. Ang ano na nawag makinoy? Nakituyo na ko? Juan eh, nagpusta ra ko. Aw. Salamat, Noy. Sige na ha. Ako na rin iuli ang cellphone kay gabihin ko na rin sa giya. Manawag rin niya ko nimo. Sige, Noy. Ay, salamat din taon. Namanigay pa sa ako mga trabaho. Makarelax na gito. Nanawag ba nagbalik si Manoy Jose? Hello, Manoy. Dinig ni si Manoy ni mo. Kinsa man day ni? Ang tagihan ni sa cellphone nga igamit ni Manoy ni mo. Ako na si Jinjing. Aw. Jeneline na mo pangalan. Oh. Pwede ko maging amiga ni mo. Please. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Basta ra ko nga maging amiga ni mo. Kana, gusto mo. Okay ra, uy. Amiga naman ka, ha? Sige, friend na ta. Manay Jose, nanawag man lagi ka? Juan, kining, ano saan gani ka mo pauli sa ato day? Sunod semana, Manoy. Upauli na ko sa ato.
Kay dugay-dugay na bi ako nga wa ako makapaulis ato. Gimingaw na sa ko nilang mamag papa. Kita ko diri kung gitrabuhan ha. Aron kita ta. Sige manoy. Oh, kumusta day? Okay ra manoy. Itambok man ka. Lagi manoy oy. Pero, papa. Okay, buong hang, anong... Kinsa di ay ka? Ako ng amigo, si Jing. Oh. Ikaw din ni Jing? Oh, ikaw ni... Oh, nagkailan na mo? Oo, bay. O, nagka-amigan mi sa... Pagkami mo sa akong cellphone. Mo ba? Sari ko sa bulan bugmanin para i-gross. Masayo ko Jing. Mubalik pa ka sa tuklo, Dili na oy. Kay nagtano ko nga moadtog Iloilo. Nasa ato pa. Hindi ko makakita niyo. Parang anak gyud. Kay mo pahuway ra ko kila ka adlaw sa amo. Nya, larga rin kong Iloilo. Kung mo na. Ay, muslanan na akong higayon na. Ha? Ang tinood, Janine. Nagkagusto ko niyo. Jing. Ang tinood yun. Isa to daw. Habang nagkanakit mo, pero... Ibati na ko rin yun. Ay, pagdahon ko. Kung tinuod ang imong gugma na ako. Pamisita sa amo. Hindi ko ganahan mo muad ko sa inyo. Huwag niya. Ito. Okay. Sag ka na lang dito. Anong... Nag-at ko na ko sa inyo. Iyab na ka. Ano siyang suto niya? Rin? Ha? Ang sana naman. Sag ka na lang. Parang kung makabisita ko sa inyo. Iyab na ka. Sige na lang, uy. O na. Uyab na ta. Tinuod? O lagi. Aw, unsa man dili ka ganahan kay akong bawion. Ayun. Aw, lagi. Salamat din ha. Kaya mo rin yung sugat. Dinilang ka na ko ihatong sa gawas, Biha. Be? Manay gusto na ko nga atong tawagan na eh. Okay rin mo? Okay ra. Sige na, may sona ako sa terminal. Pagdagsas ako ba? Ampun na. I love you. I love you too, Be. Ilatang ka na ko kaadlaw din sa akin. Bilaay lang. Maayo ko ganarbaho. Ha? Wanto ka ang pilo? Opa, Uy, malayo na ba ni lang yawan ko, Janilin? sige lang, good. Ikaw mamini ako pungon. Dili naman ko maglaag-laag. Yan, kung saan ka man itong Iloilo? Naalati ko silang ilubi. Obe, Tingyo ha. Obe, ikaw sad, amping diha. Tapos nagtatrabaho ka na yun. Busy kayo. Dili pa rin sa takluban na. Relax ko, joke tayo dito. Sige lang. Ako na sige nito ng taon. Kaya kung dili makaya, ako pa ulit ko eh. Saman. Nakilain din. Ha? On silain ba, uy? Sige, panawag. Ingat ka mo ito po. Busy in town ko sa kong trabaho, uy. Busy sa trabaho or busy sa laing uyab? Kagahi ba rin pasabton, uy? Wala lagi ko'y uyab. Busy ko sa trabaho. Murag dili naman kita magkasinabot ini.
Mas maayo pa tingali magbuwag na lang ta. Magsige man yung tag-away suway klarong butang. Ayaw na contact na ko ha. Kaya makibuwag na ko nimo. I-block ti ka. Anong dili na ka makakontakt na ko. Uy, naman ko sa trabaho din eh. Paningin ko sa akong boss, Bi nga. Mukawa na ko din eh. Unya, ilang ka manarbaho kay giuli ka naman yung dinis ato. Upaway lang sa ako pa eh. Apoy na masig panarbaho eh. Oh, ikaw, God. May problema nga, pundok sa ato, God. Buhir mo tapos sa kumpleta. Mo kini akong kaminawan din sa amo eh. Ipres ko kayong hangin. Tap! Pauli sa diri kay di ay nagkita imo. Kaysa mo kayo nangita na ako. Kumusta, be? Ang anong niaman ka? Nakabalita mo kung nauhi ka. Oo na, ganyan ko sa inyo. Nga na lagi niaman ka. Mabuwag naman ta. Huwag mo makiguwag mo, good. Sorry, dahil sa kung ipakitang taras mo, ha. Kung saan mo, good, na lawak mo kita. Di na tumagaw mo nyo. Ikaw mangkot. Buwat-buwatan ko ni Mugsa. Sorry, ligid kayo, be. Lawak ligid kayo ka, nato. Ang bisag kung saan na lang nagduwa sa kong ako. Huwag aron mahilo na ng utot ko. Malingat na lang ta. Ha? O insay minyo? Manangig ko sa mga ginikanan nga mga asawa ko nining, be. Jingjing. Tunay bang ako Nakalitan kaayo ko sa desisyon ni Jingjing nga mga sawa siya na. Pero wala ko'y mahimo. Kinangatubang man siya sa akong mga ginikanan. Enero 29, 2016, gikasal mi ni Jingjing. Wa sab ko magmahay kay tinangga man ko niya. Sa pagkakaroon, may tulo na mi ka mga anak. Dinhin na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tamo. More power sa R&N. Recorded by Radio Mo TV. Mao kitong mga higalan kaagi ni Jeneline nga taga Valle Hermoso ni Surrendao. Uban sa awit ngayon kita ngayo, awit kadagulahan, laging tapat. Di magsasawa, di napapalit sa Ang mga kaagi gibahaton ni sa radyo ni Ricky Persuelo garing lubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papadaw. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kanabuhi nga naglibot sa usakaw. I-address lang na inyong tulunganan. Handumanan sa usakaawit karo R&N Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. Ubaga, ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyo. Handumanan sa kaaw. Maayo nga daw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Tawagan lang ko sa pangan nga Gerald.
Apan sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Come what may. RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao ganing sa kalalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Nga tumatatampo, nagdasingan nga Gerald. Recorded by Radio Mo TV. Thank you! Thank you! Salamat ninyo! Mularga ka sa laing nasod? O ma, Oh, maayo hinuon kinakahuna-huna na kaana. Kay kung buto na hunaon, no? Kung wa pa unta ka makapamabdos, hagbay ra unta kang nilarga. mahay mo ba? Kalimtan na to nato. Ay, napabagoday ko'y mahimo nga nahitabo naman. Ay kabala ka ma, mohon kong magpada ko ni Kisha. Para lang di ka kapil. Aw, uy! Angay lagi ka padadaan ko ni mo dong. Ako mo'y naghagog pa eskwela ni mo sa una, aron ka lang makahuman. Unya, lain mo yung makabenepisyo. Ma, asawa na ko si Kisha. Ay, lagi. Nadawat naman na ako. Pero ayaw sa rin tawag kalimti ang kahago sa imong inahan para ni mo sa una. Ma, Sumabihan na gini ka na mo. day, sapot ko. Please. Kinahanglan ko ni buhaton. Para ninyo. Mingawan niya ako ni po. Ingon na ko. Pero antos-antos na sa ta. Amping ba ito, ha? Oh. Ikaw po, damping din ha. Nagkabala ka. Ako tugig na sumama nga pagaduawon din aron di mo magbingaw. Okay, sir. Sa kabuuan ng Bekulinis lang naso. Nawagaw kay siya ni. Imingaw na ko na yan. Okay naman ko dong. Ikaw? Ni Aday, imingaw na kay ko ninyo. Sige lang, Day. Kailangan may pagdagan sa panahon. Dali na kani. Pag-aabot ko ni mo, Gerald. Si Mama ang nanawag. Hello, Ma. Ay, salamat in town. Kaya nitubag na gyud ka. Gadi na mo kung nagsigig panawag ni mo. Anong day? Doon ay problema? Ay, nay. Ning asawa ni mo ay. Maulay akong nadunggan dito sa inyong mga silingan nga sige na kunog laag. Unya, mabuntagan na og uli. Unsa ba? Hoy, ako Gerald Hawa, yung po maghimuhimong storya. Tinuod yun na. Ma, Ako dong sa tinuod lang. Nag-anam nagkawa ako respeto ang imong mama.
Day, Wa ba ka mahibaw ka na padani mo kwarta? Gusto siya nga pasubraan pagyud. Unya ko pasabto na ako magyaw-yaw. Masuko. Kay no siya mo'y nagpa-eskwela nimo. Kisha, Hagbay ra gyud na akong gilom-loom ng batasan sa imong inahan. Kung ang ginahibaw kong inahan nimo siya. Pero kung masobra na gani siya, pasensyahin na lang kita dira. Oo, inahan nimo siya. Pero asawa na ko nimo. Kisha. Eh, tinuod man sa nang akong gisulti. Unsa may sayop, ana? Pero ma, asawa na nako si Kisha. Kung kanang kwarta nga akong gipada, kay gibudget po da niya para sa ilang konsumo o abang dito. Ay, ingna lang gyud nga laog ng asawa nimo. Ingon bitaw ko nga anihin na lang mo tipon na mo para wa mo'y gastuhan. Ganahan magkasag kay mong mga bang. Akong pagbuot nga maglain mi sa akong asawa, ma. Ay sos, ingna lang gyud hinuon nga under gyud kaniya. Ma, Recorded by Radio Mo TV. pila na musik panungod ni Kisha. Pero di mo ginito pagod. Ano saan kayo naitabo? Mao ba? Sige, akong atuon sa inyo. Paliho ko, ma. Si Mama. Hello, ma. Nak, tunay dili maayong balita. Unsa man? Ikuyog kunog laing lalaki si Keisha. Ida ang inyong anak. Unsa ba? Kinuho ko. Grabiha ba, no? Kung baga na yun sa katuig niyong kaminyoon, yatagan mo na yung problema yung nana. Ambot ba'y ko naasa ko dapitan at kuko. Lami na kayong uli. Pero, inahanap pa kong magpaabot o pila kabuhan kay mamay nasa kong kontrata. Sakita ba eh? Bay, Pila na lang kaadlaw og makapauli dito. Pero hindi ko madiretso ulit dito sa po. Muwapit na kong usamis. Makikita ko ni Kisha. Yan ako sa mong sabot. Ano siya nga mutong nga daw siya din sa plaza. Ah, sino ka lang nagpaingon din eh? Dili. Dako ang tiyan ni Kisha. Mablos ka? Oh, Gerald. Mong imposible nga magkabalik pa ta. Sakit ang gibuhat mo na ako, Kisha. Nga nung nakahimo ka na ko yun eh. Sorry, Gerald. Pero dili na ko mabalik pa nimo. Kisha. Ay sos, mag-uol man ka. Kadaghan pag mga babae diha, ah. Ma, Gwapo ka. Unya, responsable. Ako pa ni mo, laagoy. Total, naaman ni mo ang inyong anak. Nakuha man ni mo. ma. Nak, pila naman katuig nga buwag na mo sa imong asawa. Ug may lain na pud siya. O ba kay plano mangitag lain?
wa pa sa ko'y nakitaan, ma. Ay, yun sa, uni mo pagkakita ka, nara makadiris bahay permi. Gawas-gawas pod. Ma, Bay, kaya nakalugar ka sa itong reunion, bay. Dahil sa katuig nga, sukat itong last pa nga, nakita ta. Lugay wala ito. gid, bay. Dugay na gid. Lah, stay siya, bay. Oh, ha. Si Trisha. Kakuha pa rin. Ako ina nga, ganahan ka niya. Galing nalimot ka, ha? SBM mong apelido, ana. Bay, Seryoso ka? Parehas taga-pilido, no? Unsa pa lang unya kasulti ubay? ano layo naman ta? Bisan pa. Ano? Dili ganahan ako. Ganahan man. Pero unsa man ni nato nga parehas lagi taga-pilido? So, importante bago dayang story sa mga tao kaysa sa atong bation. Gerald. Sige na lang, good. Sige na lang. Good. Sige na. Oo na. Uyab na ta. Yes! I love you. Trisha. I love you too, Gerald. Tulo sa katuig, una ko nakamove on sa komunidad. Pero mituo ko nga anang panghitabo sa akong kinabuhi, doon may rason. Karon, malipayon ko sa mong panagtipon ni Trisha. Bisan tuod, daghan mig madunggan yung istorya kay parehas may kapilido. Pero wa may manumbaling tungod kay mahal na mong lusog sa. Dinin lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni Gerald nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayong gipangayo. Awit nga nagalahan, come what may. Ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Haka ug gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa pabara sa inyong nakalenlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaagi. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa kaabit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handot sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamila. Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1, Tatak Arena. Handumanan sa kaaw. Mayong adlaw kaning tanan ng mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa Uskawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kagi. Ako si Gerald. Sa di para kusugdan sa pagsaysay nining akong kagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Mother. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Mandawi City, Cebu. Ang atuang tatampo nagdasangan nga Gerald. Recorded by Radio Mo TV.
Patay. Mabalik na tiron si mama gikan nga namligya po to. Wa pa ko makalungag. Magdali ko. Ngano init pa makayo ning kanon? O sa kang orasan naglungag? Bago pa nang nalungag, ma. Di ba giingnan mantika nga sayog mata? Kay gusto na ako nga magsukad ka dayon, aron dili na init ang kanon ni kaon ako. Sorry, ma. Maon na, dugay mamatog. Unang dugay makamata. Nagbuhat pa manggugo sa kong assignment, ma. Sos! Pagmuuntang ka nimong pag-eskwela. Tabangan na lang ko nimo sa mga baligya. Mapuslan pa ka. Ma. Wa kay bangon ron ha, para makat-on ka. Ma. Hala, sige. Tawag daghan niya, Apo. Salamat, Lo. Abay siya pa yan. Ay, kumala ka. Ako na ang sultiyan sa mama ni mo. Ayaw lang, Lo. Nalan ako ni mama. Kung may baw siya nga, isumbong ko ni mo. Ay, kaluhay yung bata ko. Sige lang. Nial mo yung kupirme. Kung mausap pa gani ni, aniya na yung ko, ha? Oo, Lo. Mulakaw ko. Bantayin imong manghod ha. Lasi mo ko ron, ma. O yan sa may gusto nimo. Biyari mong manghod din he. Ma. Gamitar ko ng utok ni mo, Gerald. Basta ha? Oo, ma. Natulagit tayo si Inday. Ayo! Gerald! Ang! Isa mo ron. Ayo! Ano, kuya? Dong, asa mas mamal mo? Nilakaw. Ano man tadi, kuya? Ato sa eskina ko. Kaya murag imot tong lulong na kuipan. Ha? Pero, di mo ko makabiya kay nagbantay magkus kumanghod. Dala manghod mo. Dali. Oo, kuya. Lu, noon sa mangkalo. Tabangitan min ninyo, maluwi mo. Sabi nyo, ano, tawag mo lang siya dong. Wat-wat-wat-wat. Tawag naman dong, ha? Ayaw ko biyahin, Lu, ha? Ayaw yung piyong, Lu. Lalay! Nabulan siya! Lapin dong! Lu! Ayaw ko lang pinag! Lu! Recorded by Radio Mo TV. Anong nagipos man ka sa imong mga butang, ma? Adon ako may star sa bahay ni lolo nimo. Ako'y mag-atiman niya. Kami si Inday. Si Tiyo rin nimo may mauban ninyo dinhi. Ang igsoon sa imong papa. Dili magpapadlong dinhi, ha? Oo, ma. Gerald, do. Tiyo. Oh. Ano mahulagit ka, Tiyo? Nakainom ka? Kamay. Ano mo manggikap nga kong tubangan, Tiyo? Ay, dalang pagsupa. Tumana nga kung gusto mabuhat mo. Kung di ka gusto isumbong di ka mamari mo. Tiyo. Palamig ko doon. Dalis. Tiyo. Ayaw, Tiyo. Tiyo. Alam na kayong tubo. Si Tiyo. Sakto kinakainom. Tingin kamat na dayon. Maglayas minduan Inday. Ako siyang isumbong ni Mama. Nabuang na ka, Gerald. Yan, hinagagagkadaong dako para magtumot-tumong storya sa imong uyuan. Hindi dapat hindi mo imong manghod. Tinood mo lang akong gisulti, Ma.
Huwag tinako gusto nga mabalik dito. Ako mauna. Hala, sige. Layas! Ngayon napakita pa na ako, ha? Huwag kay pagbati na ko, ma. Mulayas ko. Dato na ko sinday. Dong. Kaluoy ninyo, uy. Delikado kaayo mo din, Dong. Huwag man katugan nga ba ay, ma'am? Dali. Oban mo na ako. Sugod karon, anhin na mo puyo, ha? Tinuod ka, ma'am? Oo. Hawa manggod ko'y anak. Og dili na ko kaya magtanaw nga na yung mga bata nga sama ninyo sa imong manggod nga sa karsada ra matog. O kung sa kang graduha kay patiwaso ni kag eskwela. Salamat kayo, ma'am. Salamat kayo. Congrats, anak! Salamat, ma. Salamat kayo sa pagsagop na mo ni Inday, ma. Way sa payandong. Nalipay ko nga nakaabot pa ko sa imong graduation. Huwag yung ko'y pagmahay nga gitabangan ti ka. Salamat yung kayo, Maida. Uy, nagkaon naman di ay ka. Na ako ipaila-ila ninyo. Musud siya isip katabang nato. Dali, sud. Kinsa man, ma? Maayong odto. Gerald? Ma? Siya imong inahando? Oo. Ay, sa dawata, ma. Gusto makakita niya. No. Pasensya na, Gerald. Pero gidawat na nako siya. Ug magsugod na siya karon. Bahala ka. Sa ilan siya padulan ako. Gerald. Dong, maayo kay naulit ka na. Di ba giingnan tinamang ka? Kaya pagdulan ako. Dong, pasaylo ako. Dugay kong nangita ni mo. Sus! Ay lang tanas to niya, ha? Ibaw ko nga wakang ngita na ko. Lipay pamagani siguro kang nilayas ko, di ba? Anak. Anak? Ano sa lang ka tawag na kong anak, ma? Kaya sukad masukad, wag ko makadungog ni mo, anak. Sukad masukad. Wag ko makafeel nga anak ko ni mo. Nahibaw ko. Pasaylo ako. Tikaw nga akong gibasol nga nung nagubang akong kaugmaon. Kay sukad nga na mabdos ko. Uwa na ko makatiwas og eskwela. Hibiyaan pagid ko sa imong papa. Pasaylo ako. Ma! Nak, Ma, inawa ba ka magsulting na di sakit kasing-kasing? tuod
Tungod kay dili ko gustong pasayloon ko nimo. Tungod lang, anak. Nung nakasabot ko nga dili ko nimo mapasaylo. Hatagi lang kong higayon nga makapasalamat nimo. Salamat sa imong pag-atiman sa imong mangkod. Pagsultihan na, ma. Kinalabak kang mamawi niya. Huwag kinahanggang magpakaligon. Dong. Tawag sa tama, masayop. Andam kong kalimtan ang hitabo sa una. Kaya, ang akong gilook forward karon kung usaon ni mo pagpamawi na mo. Salamat, Dong. Salamat kaayo. Bisag grabe nga kung kahubos ni Mama, ilahan pagyapon ako siya. O gusto sa ko nga maka-feel kung unsay bation nga pangdaon sa tinuod akong inahan. Karon, duhan ang akong inahan. Ang akong tinuod nga mama ug si Mama Aida. Dili nila kukutob ug daghan kayong salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kadto mga hikalang kaagi ni Gerald nga taga Mandawi City, Cebu. Uban sa awit ngayong gipanghayo, awit nga regulahan, Mother. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain, gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higala at mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa bapadaw sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulamanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubat ha ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sulod kayon, takang salamat sa inyong pagpamina. Surtihan ni mo ba isa? Gisugot gid kang giyan. Bisag layo ra kayo nga gap sa inyong kahimtang. Lado ko na sila din sa ato. Diba? Ilang kabo ko ng negosyo nila din eh. Mulang? O ka nakasurti pagid bay. Wa magtanaw sila sa akong kahimtang. Oh, klaro man bay. Maklaro gid na ako nga bisag dato na sila pero simple ra kay siya. Diba? Loki kay humble pagid. Abi niyo bay. Sukad nga naila-ila na ko siya o sukad sa adlaw nga gisugot ko niya. Mas milapad nga akong pangandoy bay. Mas ganahan ako nga magkugig maayo bay para pohon komportable gyapon ang iyang pagpuyo. Oh. Kung ako naman lang sa dinong tingali, mausab. Kung makauyab kong parehas ni Lian, magkugi sa guwi. Kuwapa na, unya buutan pa yun. Surtihan mo ba eh? Pila na ganin mo katuig? Magduha na katuig bay? Pila katuig? Nga, wapa juga gipaila sa kwan? Sa iyang papa? Ang wa pa bay. Nagguwat na lang sa ko kung ano sa siya andam. Kulbaan ko, Bib. Ayaw pahalatang ang ikulbaan ka. Relax lang. Ako'y bahala. Yan. Oh, Dad. Amin ko. Kiso ba rin? Mayang gabi, Tito. Dad, si Jeric di ay akong uyab. Uyab? Kalusa lang. Dad, sorry ha. Mag 2 years na ni Jeric. Karon pa lang ko na ikaisog ay pila ilas yan mo. Kaniyot nga ka. Urang ipakalitan ko na. Dad. Excuse na ha. Iyo. Nagigistoryas ko sa kuwan. Sige, Tito. Ano lang ko magpaabot? Murag wa malipay ang daddy ni Leanda. Ang padagan sa pilang kamong negosyo, yan. Kung naibaw ka yun, ikaw na ang daddy. The next few years, ikaw na. Kuya, mamili lang ang dalag kasama niya.
Oh, Dad, uy. Jeric has nothing to do with our business. Personal life ni Nako. Pero eventually, he will become part of it. Kung siya gusto mong iwan. Kinuo ko. Muna! Sorry, Dad. Pero nasayo ko sa pagdani ni Jeric nung gabi una din sa ato. Jeric, let's go. Mamiya na din Oh. Yes! Dali na. Doon na ba yung nausab sa imong love na ako? Of course not. Dili ko gusto nga pagkunaon na ka, ana. Dili sila makapaghilapot na ako kung kinsa akong uyabo na pilion nga akong ikarelasyon. Salamat, Lian. Mahal gid ko nimo. Ingon ni ana, di ka kamahal, Jeric. Isaan ako, Lian. Uhon, ihatag na ko ang klase sa kinabuhi nga deserve nimo. Nga naman ni Lian. Tagsan lang kayo mo reply sa akong mga message niya. Tawagan ako eh. Hello? Lian, salamat nga nitubag ka. Babe, sa minitabo mo. Di nalig ka mo reply sa mga text. Jeric, sorry kayo ha. Busy kayo ko ron, good. Mutawag lang ako ni mo kun. Kanas ako available. Sige na, bye na. Hello? Hello? Wamli, I love you. Nga naman ni Lian. Kalit nagkausap. Oh, mo na ba'y? Nakita na ko si Lian kausa. Misakay sa sakinan sa usa ka lalaki. Gwapo ra ba? Tinuod ka ba'y? Tingaling na sayop lang ka, uy. Di na mahimo ni Lian ako, uy. Ambot lang lagi. Ambot lang sab. Kaya ako diligin ko gusto nga hugawan ng imo na una. Pero susiha lang. Basin ikaw rin gibuang. Bay Rickson. Recorded by Radio Mo TV. Di pwede. Dili ni pwede. Kinahanglan ako masiguro nga dili tino nagisulti ni Bay Rickson ako. Bahin ni Lian. Si Lian. Hello? Lian? Jerry, kalimtin ako. Basta na ka matigbuag ni mo. Lian, human sa pila ka adlaw nga sige kong gunahuna kung naunsa na ka. Kaya wa na kay klaro unya. Unya karon manawag lang ka aron makigbuwag na ko. Sorry. Pero dili na ikaw kumahan. May lain ako. Lian, ingon ana lang ka sayon. Please lang. Hulungin ako. Dili na ko ni mo. Salamat na lagsanan. Lian, hello? Hello, Lian! Kita, atuon ko siya sa ila. Lian! Lian, gawas niya! Lian! Lian? Jeric! Jeric, kung ba? Ayaw pag-iskandalo din eh. Masabta ko. Kung anong kalit kang nausab. Kung anong imong kumbuwagan. Jeric! O sa maging rason, ha? Tumag ako unsay rason. Lian! Unsay na mo? Kinsa siya? Kinsa man ka? Dili ka akong gipangutana. Lian, tubag ako. Kinsa siya? Eh, Jeric, kung Kinsa siya? Gusto na! Ayaw pagkakalaki, ha? Kinuha ko! Ruby, nagdugo ang imong ilong! Gustod ka mo apil sa away nga manag-uya ba? Gusto na, Jeric! Lian! Gusto niyo ka may bawas sa rason? Tungod kilayo na kayo kang Ruby! Gusto kong daddy! Ayaw namili man pa niyo mga asahin sa wakay pangandoy! Barong-bado pagit kang dako! Kung ikaw ang minyuan, masamay ka panghambog di mo na ako, ha? Sa akong pamilya! Si Ruby maayong estados kinabuhi, pero ikaw? Tanawin ko di mo kaugalingon? Di bagong polo shirt, mag-isod pa kang palit! Leon! Gusto ko makadungos tinuod, di ba? Pas mo ni tinuod. Giagwantarte ka. O nangita na kong timing ko kanus ang husto nga buhagan ka. Og salamat sa mo pag-iskandalo. Ihatagag di ko ni magrasod na buhagan ka na gyud sa hingpit kang gabi una. Dili na tinuod.
Lian, naibaw kung dili kaingon anang klase sa pagkatao. Sultikos tinuod, Lian. Gusto pagi ka makadungog laing tinuod. Mas maayo pa si Robbie sa kama kini mo. Oh. Wa ka na siyang kumingking. Pero sultihi ko, ganung angay pa kung mapabili ni mo. Lian! Bay, gusto na, bay. Gusto na, daghan na kay kagnay no. Masag ni ko, bay. Gusto lalagoy pagkawas ang ako gibating kalagot, bay. O gumanini, bay. Saad ako. Natarungon ko na akong kinabuhion, bay. Ug ipanaw na ko ni Lian. Nga sayop, nagituhuan ako. Bay, Jerry. Wow, ha? Dako ang nag-improvement, ha? Siyam katuig ka nga wa makauli dito sa Pilipinas, no? Ingon na anak, bay. Pero karon talawa. Nalaki ikaw galingon nimong mga negosyo. Nya, na gipadagan din sa ato. Unya, nasag kay kuan, mga tao. Buungan isa kong pagpaningkamot, bay. Ya, kano sa mga kamag ninyo? Hi, love! Nala si Stacy. Kano sa man yung plano mapagkasal? Hapit na. Hapit na? Wa pa mi maka-decide sa date, Rickson, pero hapit na gyud. Ayay. Danasan mo yung mga plano gyud. Wow! Happy kay ko para ninyo, ni Stacy, bay. Salamat, bay. Paspasin ninyo. Ha? Paspasin ninyo. Ako, nagkatulon ako. Pero kabo, magsugod pa lang. Puhon, Rickson. Magbartaw niya gabi eh. Oh, ganahan kay ko. Kad na. Sukad lang, nauli ko din eh. Wag ko nakalaagda. Sige ba? Nga. Masa mo oras ah? Ha? Kita ro doa? Order na tabi. Sige bay. Nawag sa kugoy tira. Miss! Miss! Psst. Oh. Patay! Si Lian bay. Oh. Lian? Good evening, sir. Here's our menu. Lian, waitress ka din sa bar? Bay, kaya ta. Dali, dali. Dali. Jerry, what's sa ba? May din ni kayo itaw. Karusulti ko. Nganong ni ka sa bar magtrabaho. Ipagibyaan mo ko nimo tungod kay matod mo. Wa ko'y pangandoy. Unya karon human sa pila ka tuig. Nakit-an lang ti ka din nga nagtrabaho ka? Wala kilabot, anak. Usa milabot, ha? May pakigyapon ko ni mo Lian. Tungod kay hangtod karon. Gikaon gihapon ko sa akong kalagot yan mo. Jerry. Buhiin ako. Mubalik na ko sa trabaho. Kuhaon lang yung order. Umu-out na ko niya ang tawad. Shit. Unsa pa may labot ako niya. Ma'am, muulan ako. Thank you. Ngayon sa maniron? Sige magkagtanaw ni Lian? Bay, sundan ako siya sa gawas. Unsa? Kumusta yung mga dlaw? Anak, Ethan! Good boy na ka? Mama, good boy na kay ko. Oh. Good boy na kay ko ni Papa. Maayo noon. Ate na ta? Sila gidi ay nagdadayo ni Ruby. Love, nais ko lang nga gusto kang invite on for speakership. Imunin ko nga hon? Ganahan ko na. At least, makashare ko sa akong life experience bayan sa business. Okay. Ako nang iset nga date, ha? Okay. Thank you, love. In conclusion, as we move forward with this exciting new initiative, let's remember the potential we have to achieve great things together. Thank you for all your time and attention today.
dagan man event ning eskwelahan ni Rom. Naaman sa day family day. Wa pa man ako mama, teacher. Imong papa di ay. Dili man pwede si Papa. Kay birthday man siyang anak. Kung wa ko masayot. Anak man ning Lian. Ma'am? Ay, ma'am. Ako naliw ba niya? Ha? Ay, kabla ka, ma'am. Kailami sa iyang mama. Di ba Lian ang pangalan sa imong mama? Dong? Oo. Ay, kabla ka. Ma'am, ay kabla ka, mama. Di ko daw tang tao. Actually, gi-invite ko din sa eskwelahan for speakership. Uy, sa ato pa. Ikaw di ay si Mr. Jerry? Oh, ma'am. Ako. Hala, kanindot unta ako nakadapa kong cellphone. Ha? Magpa-picture gid unta ko nimo, sir. Unsaon? Sikat ba imong pangan din sa atong lugar kay daghan kag negosyo nga gipadagan dinhi. Karon pa ko makakita sa imong itsura. Wapo man di ay ka, sir. Tuod. Na, kung pa tingali ko makailaan ning Ethan, no? Tingali maaan gud ka nga ikaw may iyang amahan. Parihas magud mong naong gud, oh. Ha? Ay, hello, oy maguding bataa, sir, good. Kada family day na lang, gyud. Kadaduhaan ko na abay mutungan niya as father figure. Unsa? Iyang papa di ay? Ay na, ama-ama ra, sir. Wa man gini say papa, good. Ambot. Basta kay sa iyang birth certificate, wala may gideclare nga papa dito. Unsa? Kinuo ko. Nak, sorry. Sorry nalimot gid sa mga family day ninyo karon. Okay ra, ma. Di ko yugan sa ko ni Tito Jerry. Sige na. So, nasabay. Og, thank you sa paghatod sa akong anak din eh. Mao na nimong gipuyan? Wa ka nilabot pa, anak. Kinsay amahan ni Ethan? Tubag ako. Kung di ka gustong ukayon pa na kog maayo ang kinabuhi sa bata. Tubag ako, Lian. Jerry, kung sabihin kita nultini mo. Naibaw ka, Lian, kung unsay buot na ko ipasabot. Kinuha ko. Ako siyang anak. Jerry. Tubag ako. Oo. Anong gitago man nini mo na ako? Sabihin na tabo ni mo. Please. Dili ko gusto nga sa mo ko nimong kinabuhi. Okay na ka. Dili ko gusto nga birahon pa ka na ako paubos. Deserve na ako nga may baw sa tinuod, Lian. Okay. 9 years ago, our business went really down. So kinahanglan ko mag-focus that time. Mo nagtagsa na laki ko makatext ni mo ato. Tungod kay dili ko gusto nga maamong ka sa mong problema, knowing nga daghan kag asikaso ato para sa pagtuman sa imong pangandoy. Ug si Ruby. Wa gid ka kami. Gihimo na to na ko rason aron mas masakitan ka. O palayaan ko nimo. Lian. Doon na ko'y katungod nga may baho atong panahon na. Tungod kay uyab ko nimo. Sa ako nang giingon, dili ko gusto nga maamong ka. Kung nabuhato na ako. Ibaw ba ka sa dahil bankrupt among mga negosyo na priso sa akong daddy for staff, ha? Usa? O until now, naagya ko dyan sa prisuhan. Do you think kung nahibaw pa ka sa akong mga problema, mularga ka kagdayon para ipadayon mo mga pangandoy? Dili, Jerry. Tungod kinahibaw ko itong panahon na wakay dili kayong buhaton para nako. Ang ganahalan ko mo desisyon na ginato para sa imong future. Dili ko gusto nga i-drag down tika sa akong problema. Lian. Bo, please. Sige na, pauli na sa inyo. O dagan, salamat sa paghatod ni Ethan. Okay, sige. Mupauli ko. Pero kinilang gitiman eh. Kuhaon ka mo balik. Hatagi lang kong time para isitol ang tanan. Balik ko mo. Jake. Unfair para ni Stacy pero di sana ko may mong limda ng akong kaugalingon nga hangtod karon si Lian paghihapon ang niya sa akong kasing-kasing.
ug mas nisamot pa gyud ang akong urge to win her back tungod kay may anak naman demi. Ug karon, nangita pa lang gyud kog timing nga masulti nako ang tinuod kang Stacy. Dinhi nilang kutob. Daghang salamat, Ariman. Recorded by Radio Mo TV. Mao kato mga hikalan, kaagi ni Jeric nga nagtago sa address sa Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan, Blue. Ang mga kaagi gibakatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o kabus sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusta mga higala o mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, hantumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Andun sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang ato matatampo nagdasangan nga Jerome. Recorded by Radio Mo TV. Bay, nakakita ka sa bagong transfer eh. Wa ba bay? Ako sa kong kakita na. Ato pagkitaon, para mamasan niya itong bulihon. Saman. Sige. Tag-ano na ako. Nanasan mo na una ang kabuang sa? Someday, kami pa. Ay, ambot ninyo. Kanusta pa ka mo magabaan na ninyong kalaki, no? Madung nga raguning best friend ni mo, bay? Jayan, sagbi na lang gud mi. Wabi daw ka na mo abil-abila. Mang stay put ka diha, ha? Kay pangitao na mo ang bag-ong victim. Ikaw na yung bagong transfer din eh. Oh. Tiya, signaan mo eh. Bye-bye, murag sobra na mo sad na. Babae ba na? Sus, tuong kag babae. Sige nga mo. Bay, sakto na lagi. Oh, saman. Di ka tubag? Kailan? Kaila. Tana? Oh, asaban mo? Ako ni bahala niya, bay. Tana? Salamat ngayon mo kung gipalayo nila. Layo atong mga tawhan na. Bulihon na ka doon nila. Ngano? Ikaw? Dili di ka usa nila? Ha? Usasad ka nila sa mangbuli sa mga tao nga dili ka maumusukol. Pero, isog ra kung daghan mo. Unsa? Pero tanaw na ko ni mo. Napaka-chance ka mausab. Nahibaw ko nga dili ka pareha sa kasalbahis nila. Gilawas ko ni mo. Thank you, ha. Kaila di ay ko. I'm Jerome. Amigo na ta, Jerome, ha? Nga nung di man mawa si Kaila sa una-una. Siguro tungod kay karon ba ko nakasugot og tao nga mauna gani gibuli, pero giday gihapon ko. Bisag naibaw siya nga kauban ako ang mga nangbuli niya. Lahi sa gid ka kay Lara. Nakuryoso na gid hinuon ko nimo. Nido nga lagi kag uli na ko. Dolo mo kay niyo.
Maong ihatod na ka. Asa day inyo? Secret? Arty, ha? Kung magsige kag uban ako, basig may buong ni imong mga amigo, ha? Basig kung siya naon nila. Nakabantay man ko nga sige mag-uban. Pero patil gyud na ang tubihan na eh. Kung dili pa, magduda na gyud ko nga nakagusto ka niya. Uy, harsh kayo ka. Tinuod sad. Pero, bisag di siya gwapa. Di siya sama sa ubang babae. Sure ka? Panguyabi ko na ba? Naon tag lahi bagyo siya sa ubang mga babae. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Ha? Manguyab ka na ako? Nga naman, ako'y natripan ninyo? Ha? Dili, oy. Ganahan lang gyud ko nimo. Sigurado ka? Wa ni sagol binong ang imo? Wa kaila. Seryoso ko nimo. Sige. Ha? Tinuod? O, Jerome. Gisugot na ka. Yes! Abi na kuglain siya sa ubang mga babae. Pariharam lagi. Isugot man dayon nga imong ipanguyaban. Nagtuo sa ko nga mo balibad siya kay bago ra ba iming nakaila. Nagtuo tayo na siya nga naay makagusto siyang dagway. Buwagyan na to ba eh? Ug sultis tinuod nga gisuwayan rin mo siya. Bay. Jerome, hilom lagi kay karon. Nakay gustong isulti? Wa. Murag di ko ganahan makikipag niya. Padayon ang nahika din ako, no? Tuod di ay. Suod makayo mo ni Jayan, diba? Oo. Ako siya ang best friend. Nga naman. Feeling man gud nako. Dili kay best friend ra yung pagtan-aw nimo. Feeling nako nakagusto siya nimo. Ha? Uy, imposible na eh. Dugay naming amiga. Ako hingna nga. Kung nagtuo ka nga nagsalos ko, nasayop ka. Kaya na. Jerome, ayaw kalimot rong Sabado ha. Ato sabay. Oo. Birthday mo din mo, no? Yep. Magparty ta, ana. Okay. Sige. Tuod di ay, nahibaw na si Kayla sa tinuod nga gipanguyaban lang nimo siya kay imo siyang gisuwayan? Wa. Nakibuwag ko niya pero wa ko mahatag og rason. Okay. Lain man gud siya tinanawan ako gud. Ha? Salamat sa mo pagbisita din is bay ha. May problema eh. Pero, di na ako magdugay ha kay birthday ni Jayan. Sila? Uy! Aray. Sakit akong tiyan. Ha? Ano naman? Jerome, ayoko biyahe, please. Ako rang usa diri sa bay. Ito pa. Gituyo nini mo? Ha? Gituyo nini mo para di ko makaadto sa birthday ni Jayan? Unsa? Ano ko buang nga ba, Kayla? Nasakpan na ka. Jerome.
Hey, niatuod ka pero muragwa din himo nga nauna. Narakoy yun na. Kunon sa man na, kalimti na. Mag-enjoy ta karon. Asa rin Miss Kayla? Pila ka adlaw naman siyang absent. Ay ko ina. Among-among na niya yung pag-skwela. Tungod lang may nag-away mi. Kagamay sa utok. Bay! Ah. Mas kabanga. Oh, ha? Nga naman, bay? Uling absent o pila ka adlaw sa Kayla. Hospital mo niya eh. Ha? Tito, kumusta si Kayla? Uban ni mo biyae ang akong anak. Nga siya rang usa. Nga naibaw kang nisuol ang iyang sakit. Mangutana kag kumusta ang akong anak? Sakit? O sa'yo sakit, Tito? Dunay kanser si Kayla. Unsa? Ugwa na makaya siyang lawas. Wa na ang akong anak. Unsa? Kayla! Kayla! Kayla, sa'yo ako. Sa'yo pang akong pagtuo. Wa na lang unta ti kapihay. Siguro, mauhi magkaroon. Sa'yo ako. Huwag ang makasulti ni Maini sa buhay pa ka. Pero ang tinapon, mahal na kayo, tika. I know you're somewhere out there, somewhere far. Sa tinuod lang, nakonsensya ko sa kong gibuhat. Gitago na ko nga mo relasyon ni Kayla tungod kay gikauhaw na ko siya. Pero grabe man di kasakit nga may bawaan ako, nawa na gid siya. Ug dili na gid ko makakita ni Kayla hangtod sa hangtod. Dili na nagkutob. Daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalan kaagi ni Jerome nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang kapangayo, awit nga nagulahan, Talking to the Moon. Talking to the moon. Ang mga kaagi gibahatan no doa sa radyo ni Carol Marie Hikain, gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamausap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. Yadres lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.